Unsay rason sir nganong nahitabo ang Council of Chalcedon? Nahitabo ang Council of Chalcedon tungod sa hinungdan nga kadtong tawag ini nga man ta tong 1054 ha. Kay ato na mo Yes, pagka sir. 451. Okay, Yes sir. murag nahulog ba nga bisag asa-asa ka maabot ba? Pero Dili asa maabot o trace mo. Pero na pod 541 na pod sa panahon Sige, sir, sa sige, sir, 451 sa Council of Chalcedon. Mo na usay maglibog ko ba asa usa magid imong rumbo. Okay, sa 451 AD na ay gitawag og erehiya nga mikuyanap sa tibuok iglesia kanang pagtudlo mahitungod sa pagkatao ug pagka-Dios sa ato ang Ginoong Jesucristo. O kana nga panahon giklaro na nga ang Kristo tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Kana nga panahon giklaro na nga ang Espiritu Santo tinuod nga Dios. Next question. Unsa po'y rason sir nganong nahitabo ang Council of Ephesus? Ang council ay man na po ka sa 451. Chalcedon dito na po ka sa 431. Humana sir. Sulti lagi nga kuan, sulti lagi nga malaki para dili malibog ba. Sa 431 mahitugod na sa gitawag og erehiya nga gitudlo ni Nestorius. Ang erehiyang gitudlo ni Nestorius si Kristo duha ka buok persona, na ay personang pagka-Dios, na apoy personang pagkatao. Gi-condemn na sa panahon sa Council of Ephesus og ni anang panahon na gipribahan sa Iglesia Katolika o gituuhan sa Eastern o Western Fathers. Sa simbahang Katolika kay for the first 1,000 years isa lamang kabuk ang Iglesia Katolika anak nga panahon dili man wala may Western wala po Eastern, ilahang gidawat nga ang mahal nga Birheng Maria Theotokos or the Mother of God. Next question. Sa 380 mao na siya ang pag-declare sa Catholic nga state religion. Tama ba ko sir? Yes sir, sa panahon ni Emperor Theodosius II kung wala ko tawag ining masayop. Nga naman, nganong iyahaman lang tawag anang gideclare tungod kay ang iyahang gipulihan nga si Juliano, ang apostata, tanang gipag-establish sa mga emperador after kang Constantine nga pagtuong Kristiyano, iyahan ang gibungkag, iyahang gibalik ang tawag ining paganong relihiyon. Muna pagpulo niya pagkamatay ni Emperor Julian the Apostate, pagbalik niya gideclare day niya nga ang simbahang Katolika, ang Kristyanismong iglesia tinuod nga iglesia, and at the same time gideclare niya nga mahimo ng state religion. So pasabot nimo sir nga ang nahitabo sa Council of Nicaea naapil dito ang European paganism. Anong mabut mga paganismo nga issue man na sa Kristyanismo? Wa may tawag anang paganismo anang nga panahon. Naay paganismo pero di sila makapurma na tungod kay ni kuyanap na nagkadaghan ang mga Kristiyanos even if dili pa sa tawag ini nga state religion ang tawag ng simbahang Katolika. Ang Council of Nicaea katiguman na sa mga obispo way pagano diha. Kabisado nimo sir si Plato, Ano wabot mga Plato nga before Christ pa mas Plato? Greek philosopher? O lagi, nabot makakatong istoryahan ang 3rd century AD man. Dili sir, nalang ko'y gusto i-trace nga kuan kung unsay gigikanan sa Katoliko. Sabi kay Katoliko nga lusun-lusun naman ni mo ni mong galingon nga sumala sa kasaysayan ang kagikanan sa Iglesia Katolika si Kristo may gatukod. Mao gani sir, gi-trace nako kung ang niapil sa Council of Nicaea kung wala ba'y nasagol didto nga pagano. Dili nganong tawag ka nang maapil mga pagano nga wala may rights ang mga dili Katoliko adto nga panahon nga mo deliberate sa gitawag og kining issue concerning sa pagka-Dios ug pagkatao ni Kristo. Mga obispo man ang nibuto dito, mga pari man, wa may pagano dito. Anong mabot mga pagano? Ang nahitabo man gud sa Council of Nicaea ang nagpatawag si Constantino. Oy, yes, ngano kay kana ang magud nga panahon, ang mga Kristiyano anang nga panahon tawag ay hadlok pa sa emperador. Hadlok sila. Pero tungod sa pagpatawag ni tawag ni Emperor Constantino gitagaan og pahimukat nga ang Kristyanismo anang nga panahon tinuod gid ay nga tolerated sila sa panahon sa Romanong Imperyo sadya nga si Constantino ang emperador. Pero dili si emperador si Constantino ang nihatag desisyon nila, ang nihatag desisyon sa gitawag og Council of Nicaea si Pope Saint Sylvester. So pasabot nimo sir nga wala ni sawsaw ang mga pagano dito sa Council of Nicaea? Ano
Nakasawsaw man sila sa Council of Nicaea nga tawag anang debate man na nga pagtulon ang Kristyanismo. Debate man na sa Kristyanismo na. Debate man na between Athanasius of Alexandria and Arius. Saan man mo na be? Sige daw. Isulod na imong pagano makasuod ba? So pasabot di mo sir ang nag-manage sa Council of Nicaea ang mga bishop gikan sa Alexandria, Jerusalem ug kuan kaning Yes. Antioquia Yes. o dito sa pito ka iglesia Yes. sa So wala No. jud sir nasa Tipa, naay gitawag og kining three tetrarchate ana nga panahon ang Diocese of Alexandria, Diocese of Antioch and Rome. Kana nga gitawag og panahon. Onya even ang nag-preside, even ang presider ang emperador kay syempre nag-away gud sila. Eastern og tawag ining Western. So dili pwede nga lain ang tawag ini mag-preside, dapat katong naay authority gyud. Pero ang nag-declare concerning sa faith sa simbahang Katolika, ilabi na sa pagka-Diyos o pagkatao ni Kristo, kining gitawag og kining mga Katoliko. Dili ang tawag ini mga pagano. Next question. So kinsay nahimong Santo Papa anang panahon na sir sa Council of Nicaea? Pope Saint Sylvester. Taga saan sir? Taga Roma? Dili ay atong tanawon, atong tawag ini basahon. Okay. Pope Saint Sylvester. Okay, atong tanawon. Oh, Dili lang kay para okay. Pope Saint Sylvester. Kita na to ha. Papa Santo Silvestre. Okay. On January 31, 314, the Roman clergy elected Sylvester as the 33rd Pope of Rome. He ruled the church till December 31, 335. In 333, Constantine ordered the building of a large church over the tomb of St. Peter, 333 na. So, yun, wala gisulti din yung sa iyang nationality, pero na-elect siya January 31, 314. Next question. So dili siya Romano, sir? Wala pa gisulti din, di siya Romano. Hindi pa po siya gisulti din yung atong sa iyang tawag ining ko niya. Kung Romano di, ano siya di problema? Wala may problema, sir. Ang nangutana lang ko, Gani, sa Council of Nicaea, pila ka buok ang bishop nga niatin? Okay, pila Ikaw, ka buok Roma. ang tawag ining bishop di kasi tibuok tawag ining iglesia ang naa dinhi. Tibuok iglesia ang naa dinhi. In 314, at request of the Emperor, Sylvester sent his representative to Arles. The bishops gathered to condemn Donatist. Tanaw na ko og tawag ining pila ka buok ang naka-appeal ha. Doctrine. Sir. Ay, yes, ang mga council dona, day. ang mga Donatist, sir, di ba taga sa Africa man na sila? Yes. Gikan na So, sa tawag ini ko sa kapari nga si Donatus. Dala. So, unsa na sila, sir? Mga pagano na sila o Saan? kanang mga Donatist, sir, mga pagano na sila? Dili. Mga Kristiyano sila nga nagtudlog irihiya. Yara ha, ni adere. Okay, pila ka buok kinangutanan pila magikabuok ang naatawag ining niabot anang sa Council of Nicaea. Council of Nicaea. Okay. On May 20, 325 AD, when the council opened at Nicaea, there were 314 bishops. They came from Egypt, Palestine, Syria, Asia Minor, Africa, Spain, Gaul, and Italy. The advanced age of Pope Sylvester made it impossible for him to present in Nicaea. He sent two presbyters and Vincent to represent him at the council. So, 314 ka mga obispo. So, ang naadiha, sir, di ba ang Syria? Na naka-apelya sa Syria? Syria ba to? Mga obispo lagi. Nagikan sa tawag ining Egypt, Palestina, Syria, Asia Minor, Africa, Espanya, Gaul, ug Italy. Pasabot ni mo, sir, nga naa na iglesia sa Egypt anang panahon na? Oy, ni kuyanap sila anang panahon na. Kabalo ba ka nga tawag ining at the end of 2nd century niabot sa 2 million?
Wa ka baluan na? Kinsa man ang record, sir? Simple kasi science English yan. Kasi science Kinsa- English yan ang panahon. Ang Ang kinsa kasi record sa English mo, Britannica, World Book Encyclopedia, mabasa na to na eh. Man na maglingo-lingo man. Kaya di kagwanta.